Pauli diri, pauli. Asa man ka dong? Ay gawas lagi kay na uwan na. Ko mama. Ko mama. Suko. Suko mama dugay uli. Hatag mama. Hatag mama. Hatag mama. Mas bata. May wala na ka masuko. Na. Tanawara. Wala na siya masuko kay na sweldo. Sweldo mata. Umay ko rin bayad sa utang. Ini makaon do. Unsa na? Ha. Kuha na. Iko pun bayad sa utang. Ano na ko? Maging na itong kinabuhi ng Sama na dong. utang na bayaran. Mga unta. Sobra na mo. Ang gidala kay kuha na. Kos miming. Uy. Miming kaon, miming ka. Dagko na. Sobra ninyo. Sayang ani oh, tanawa oh. Uyong niya, special ba dagko kayo no. Pero mga bukto no. Ini mo kaon ni dong. Kaon ka ni. Kaon ni dong. Ito kan dudong. Tapi gamay na ito yung kaligo niya ganina. Naghanto oy. Marami siya gilanggas-langgas. Sure di ay. Naway ka pa na. Langgas eh, kadong bi? Oo, langgas gid siya. Kubi na nagdog tubig. Naghanto yung kaligo oy. Amot ni mo ay guliti daw. Hindi magbayad sa mga utang ito na Jim. Bayad na to. Kaya di mong kwarta na eh. Kuha na ako sa kalibo, bayad ako sa utang dito sa kantin. Nang nanti. Oo pa. Muna na tanong itong kwarta. Wala eh. Kasi mura mo nag-i-sweldo. Mura mo sa Siya rin mo mura mo pa siya ako agi. Sinday. Sinday niya. Kuhaan sa ATM. 1.7. Nya. Magbayad pero batas utang ni Papa. Pila mo na. 4-3. Kato. Ay, Inday. Kapaan mo. Ay, mata ng bata. Ah. Ayun na iluwa diha dito sa gawas iluwa. Ay napakan anang uyong kay iluwa na. Ang tapsan. Ayoy pangluwa ng uyong dong. Amang sular gamay gid. Mo ni buhat di ay? May nga mani mo na buwad. Butang di ay. Ano? Abi yung gibuhat ni mo. Hinaya og siga suga ko to. Way ko nagliktik pan mo ko to hapon. Ang kay init. Sa may mong gikubi diha nga wa may diha kubi unon. Nani, Tan. kabay ko utang ni Papa rin di ay ron. Sa bayran. Ang ilok eh. Balik ko ano, new ship o BGC eh. Pero tinakong dito na. Ugma, over na sad. Mahalagang pangailangan eh. Ubi ni kwarta. Over ba? Saan mo tag di mo over? Wala tayo magkapuno-puno sa sweldo. Ilan man yung ubi rin. Dah. Ano man? Ha? Ano man? Huwag ko'y mahatag mo. Ha? Danggas-danggas na ka dong. Wala. Dito ko sa baba eh. Pagligo. Sige ba? Ha?
Langgas-langgas lagi ka. Ikaw na rin ba ito sa nandiyan? Ato asa dito ipakwenta niya. Wala ako may bayad. Kay, kuan? Ay, tubig di kuha unom. Ako kuha to niya. Bayad ako. Ay, takabay sa utang ni Papa. Tulog niya ay. 4 mil ba itong sildo? Brum brum. Hamat. Pun. Kita na ka cellphone. Dali ha, inapakwenta niya. Balik eh, akong sanggabo ng kuan. Puso na ko ang kuan. Dito na naman to. Puso na kong tubig. Mama. Nainday oh. Unya na. Cellphone lagi unya na. Kugo sa ta. Init lagi ka dong. Daghan mo tayo mo naligo gani ha anong kuan man. Wa ka mo pagduwag tubig niya. Ha? Do. Suga nga inyo nang sige mo electric pan kutob hapon oh. Wala suga wala battery dia, wala suda to battery. La. Wat lang day ha, to pamama dito. Napakwenta pa sa utang. Utang. Nagkwenta sa utang, napakwenta. Kwenta. Bau ba? Patag ako. Ha? Kau gagakol. Ini mau gagakol. Di lagi magsige papadlong. Di magsige papadlong ka mama ka papa ha. Pero di mabunalan ang lubot. Bunalan ang lubot ni mo sige papadlong. Inom tong tambal dong. Ha? No, init kayo oh. Init man ka oh. Inom tambal oh. Cellphone ka ini humani mo inom tambal. Mag-cellphone humag inom tambal. Oh, nya na. Mana kakaon? Mana pagkakaon? Ha? Mana kakaon? Mana mo kaon? Ako na, 2,534. Ha? 2,534. Oh. Bayad ako sa utang ko. Utang eh. 2534? Ang lanan to ba't pila ka? Pila na may mong kinta niya rin? Ang man? Magbayad mo ko sa utang. Imagine. At ang na to. Pila na yung muha niya? Tuto? 2,500. 2,500. Ang man? Ada. 2,534. Gani? 2534 ka? Oh. 2534? 2,534 gani? 2534. Utang manan. Utang lipay. Bayad laay. May subura. Pilay mo kwenta niya? Ha? Ako naman gimana-mana ako. Pilay mo ha? Pilay kwenta niya mo ha? Kasi Palawan. Mais o bugas. Masa pilay kwenta niya mo deh? Ha? Pilay kwenta niya mo? Pinakwinta na ko, it's 2,000 plus 514. 2,252 plus 262. 514 lagi. Ya mo tayo ako man gi-advance oy. 2514 ang imo ha? Ang iya ha? 2534. Ko kabaw ang pila na price niya ang bang mo ko ang bana anak ko ah. Bibi. Bili na eh. Ang gulaman o tulo ka buok 64.
Tarong mag-inom. Oh, ato ko nanti, mga ito ito. Lami lagi ako. Wala boss. Mga utang. Renta ugma. Oh, 29 eh. Renta ugma. Lagi 30 ugma. Terus 29. Kasi gisultuhan na ko rin sa YouTube, boss. Bot lang, no sa sweldo na YouTube niya, mamuti ng buhok na to. Sabi tayo. Kanina sa YouTube na to, pakuan naman eh. Taswerte ba? Ang taswerte sa YouTube Yan ba? na ako, boss. Ang utang lang tahan eh.